Nanawagan na karon ang Municipal Agriculture and Fishery Council sa Banay-Banay, Davao Oriental nga proteksyonan ang mga tinubdan sa tubig mainom ug dili kabkabon aron minahon. Sumala ni Onesimo Sungahid sa MAFC sa lungsod nga hinahinay nang nadaot ang ilang aquifer tungod sa irresponsableng pagmina nga nahitabo niya tung Enero 2022 nga milubog og kalit ang ilang kasapaan ug kadagatan human gibanlas sa tubig baha ang mga lapok gikan sa bukid nga gimina. Actually, ang pinakadako nga tubig nga ikinahanglan nato kini sa sumlo, no. Doon tayo tubig kanang ilawom sa yuta, kung mato ka sa banay-banay, nagtungasi diha ang kanang flowing, no. Pero kung imo nang i-assist diha, kinahanglan ka ato na magbanga ka og 70 feet, 60 feet, makakuha na ka og flowing. Karon kinahanglan na ka og mga 200 ka pi ibangat nimo para maka-flowing ka. Kanya, paglino ka na, mohinay na ito, makikita ang tubig. Sakto rin, makita na ito sa banay-banay karon na dapat unta, trabaho unta na sa NWRB na pag-control, pag-regulate sa tubig diha sa banay-banay, no? Sa underground water. Matod ni Sungahid nga kung dili maampingan ang mga kakuhaan og tubig mainom, maabot ang panahon, posibleng mahubas ang tinubdan sa tubig. Matod pa sa prediction, in 2030, magkakaroon ng world war. Pero war, dili gubat sa armas, kung dili gubat o pag-away, kaya mga tao na giinom mula ng tubig. Ang barangay Pintatagan ug Puntalinaw sa Banay-Banay pipila lang sa dunay potensyal nga kakuhaan og potable water source nga kinahanglan proteksyonan sa local government units. Nagtuusab si Primo Solis sa Macambol Multisectoral Alliance for Integral Development nga dili makaayo sa kinaiyahan ng mining sanglit, makahatag lang kini og peligro sa kalasangan ug sa katawhan. Kami nga mga lumulupyo sa Macambol, dili gusto mina kay nangahuman man ang among mga kaubanan diya ng eskwela nga wala pa may magsaligog nina. Delikado, mahurot pati mga gabay ng mga kahoy putulon magina. Kaya pagkatapos, unsa na li mahitabo sa among katubigan sa Macambol. Kaming katawan sa Macambol dapat magkausa, dili lang ninyo maghatian, magtunga-tunga. Kung dili magkausa mi nga dili gid pwede ang mina. Kay gumikan pinagsapaw-sapaw ng ato pagka-protected area park yan ng lugar Pukadabi. Gawa sa pagprotekta sa mga potable water sources sa Davao Oriental nang hinaot si Dr. Leia Jimenez sa Davao Oriental State University nga mapatubig man o kalasangan, kinahanglan nga maproteksyonan ug maatiman ang kinaiyahan. Dako kay potential ang ecotourism, tanan mabulahan, and we can say that we don't have ecotourism if our resources is degraded. Unsa may adtuhan dito sa mga turista kung pangit na. Busa dakong hagit karon sa mga lokal nga gobyerno kung unsaon nila nga mapanalipdan ang kinaiyahan batok sa pagkadaot niini. Dunay mga environmental laws apan sumala ni Sungahid nga kinahanglan lang nga hugot kining mapatuman sa mga LGU. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.